Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Good Store ta. Sabay ta, dinhi sa Agman Elementary School. Tara! Okay. Sa reading, mama. Sige. Padayon sa inyong pag-eskwela, ha? Natamay sila kasi mana. Kabasa naman sila tanan, no? Sige, mga bata. Padayon eskwela, ha? Ma-practice ug maayo para makabasa, ha? Okay? Sige, ma'am. Tapos kaya sulod mo. Kuha man time man iyan. Okay. May buntag mga bata. Unsa ganito ba? Ha? Okay. May buntag po, teacher Jen. Course. Unsa yun? Man, nakulo ni sila. Sige lang. Ang isa nito, gawas na. Asa naman iyang chocolate, ma'am? Ay, nasa imong balon, imong chocolate, kuya. Dali na, may chocolate. Dali. Ano na, mag-school ka na Ay. Amapin man si mama o lingkod. Si mama. Mo TikTok man niron si teacher. How di mo TikTok, ma'am? Ay, mag-TikTok. Oh, mag-TikTok man niron si teacher. Pangitaan mo ang naong din. Oh, asa ang naong ni ate? Diba? Si mama. Okay, si mama. Dapat si mama. Dapat mo ni mama. Diba? Tapali lang, mama. Tapali. Antod mo, akuan na. Antod makuan siya, ma. Kampante na siya. Kampante. Because, lumatik niya para sa lahat. Oh, the lister. Oh, wala man nag-try si lister. Ikaw, Lester. Ay, ito, mama. Umilang ka. Dili. Very good. Lalaki dyan, no? Nasa balay? Ikaw, ate. Asin mo, mama. Nasa gawas? Umilang ka, dili. Tatlo ka? Oh, very good. Very good na. Si ate mo palangga kay siyang mama. Diya lang man si mama. Diya lang ang malingkod. No! Ikaw po, kuya. Asa si mama? Di paligo ko sa iyo mama, no? No, pag now. Sige na ka, mag-school ka na. Mag-kinder na ka. Kinder na ka, grito na ka. Ay, mong agi. O, si Alden, kagwapo gagi. Mag-dimo man mo, og. Mag-drawing mo karon. Diba, teacher? O, magkaon na po silang chocolate. Sige. Sige na, karon magsugod na. Diha lang ko, mama. Basta makita ka, naginaw lang. Karon lang. 1, 2, 3, go. Floating. Saan yung ganis? Karen, mama is Karen. Oh, good morning! Tingnan tayo, go. 1, 2, 3, go. Good morning. Good morning, Sir Jesse Ford. Yung principal, sa pangalan? Sir Jesse. Si Ramsil. Johnny. No.
Maudod. Isa mo. Isa may walay baon. Nagbaon mo? Nagbaon ka? Oh, isa may di paligog sa'yo ni Mama. Ikaw, isa yung wala naligo. Isa ito ko, pagligo ni Mama. Awa pa naligo kay Tugnaw, no? Isa may ginitan ng tubig ni Mama para makaligo. Ha? Yung ininit, no? Patagpuan. Sige. Isa may ka ba nang sulat sa pangalan nila? Ano ba sa kabalo? Ito. Si Mama. O diba? Isa pa ka ba nang magbasa? Ha? Hindi ka ba doon ang letters? Si Uni. Ha? Ikaw? Ini? Ha? Ka ba yung ABC? Naman si teacher magtuturo sa inyong basa, no? Basta mag-eskwela lang din, ha? Opo. Ha? Sige. Or morning. Ang sapikas ang naisulod, ma'am. Grade 3. Morning, ma'am. Uy, nawala na ang face mask. Ang face mask. Ang face mask. Ang face mask. Hindi, masunuri. Nawala ilang grade 3, ma'am. Dahil hindi pa kabagay yung sir ay. Praktika na din lang niya, sir. Banto ba na siya mo to, sir? Yung mga sila. Sundog lang sa sundog. Sundog-sundog naman na siya. Sige lang. O, at least. Ayun, kahiwi. Ang challenge sa ating grade 3 is ang stroke sa first aid, mga. Kung makaya pa ninyo. Tanawa ang literacy ng grade. Muna yung challenge, ma'am. Masamurin pa bilang po ano. Kasi ma'am, gitugnaw po si ma'am, naka-jacket pa si ma'am. Hi ma'am! Grade 4 na siya. Yes, ma'am. Okay. Sige. Kasi nung hindi pa trabaho sa ilaban, ako sa nagpakapya ng nagbasa na ka. Ano mag-write? No? Kabasa na ka. Kabasa na si ka, ma'am. Kabasa na. Ako naman sila. Dili daw kabasa. Basa daw na eh. Kana. Bisa. Wala. Hinuog. Kabasa talaga. Ano makabalukog? Kabasa talaga. Kani imong, asa kaya apelyido? Angkon ba yung mga apelyido long? Angkon? Kurtes. Oh, Cortez de eh. Nangutana gani ko. Wala kay tuto ay ta Ito na feature, ma'am. Oh, katong naikandi. Katong ma'am, katika niya. Oh, si Melvin. Katong tigtugway og kanding. Hello, ma'am. Sige, likod talog, Bin. Dagan na bin imong kanding, Bin. Palit yung kanding ni mo, Bin. May magkilawin ko. May magkilawin ko. Grade 5. Si Ma'am Shifora. Atong grade 6. Katong dito first, ma'am. Everyone, what to say? Good morning, Ma'am Ana. Sige. Ma'am Ana. Sige.
Good. Okay, alam mo sa akin. Isa na ito mga pinakatay. Okay, pinakatay. Hala. Kasi kami tawag ka na. Minulti ninyo? Tingnan naman dahil. Okay. Isa na yung pinakatay. Tanong ko sa pangalan ng pinakatay eh. Wala po. Wala yung pinakatay ninyo. Okay. Bisa mo pinakatay, no? Pero, Yes, ma'am. kinahanglan makakatun mo pinakatay, ha? Pinag-anda kung taong klase nila na pangkaroon bang bagay. Sana lang ko, di pa din makayo. Mawalit lang po yung mga sa... Naka-ready na. Lesson. Ako ko yung ready na lesson. Walang sa assessment lang sa ka-assess sila daw kita doon. Sa reading, sa writing. Pero may mga klase like 5 hours, wala mo. I-check lang natin na yung pinakatay na. Mag-start ka sa kuan. Sige, She. Dahil mga bata, grade 5, next year, grade 6 na mo. Kamu na po yung pasok. Sige, enjoy. Mura mang mingaw. Malanta sa akong picture sa'yo, sayang. Ha? Nagkape na mo, Oh! Sige, mga... Yes, sila. Bagay ako. Ma'am, pwede siya nga, ma'am. Pwede ko ng kami lang. Last. Hindi ko pabuot sa mga kaligated. Kaligawan na lang niya. Pangadlabo na lang yun. Kailangan na mo ang sigla to mo. Oo. Unya, nagadlawon dyan mo. Alas yun ko. Ako siya, ma'am. Hindi pa ihol. Bayad na lang yung nagpaihol. Kasi kung ito, kapit na siya, ma'am. Oras, alas 7 ko daw niya. Alas 7 na dito. Hanggang mo. Lakpan ang manok. Alas yun. Wala, manok. Masig na lang po sila. Pinalay mo. Gabiin naman si sir. Kaya nandun na akong guwapa nga. Meanwhile. Hello mga kadudes! End of the day, end of the first day here in Agman Elementary School. Okay, human na ang among 1 days or sa face-to-face class din sa Agman Elementary School. Thank you very much, Lord. God bless mga pupils, mga learners. Enjoy the rest of the days in this school year. Thank you for watching and God bless everyone always.